Mipasalig ang usa ka motorider nga manubag sa gastuhan sa tambal, pliti og follow-up nga check-up ngadto sa biktima nga iyang nasaghiran. Ang biktima mao si Rosalyn Imbrado, nagpingit pa sa kasakit tungod sa mga bunog sa iyang tuong tuhod. Gusto na ko ron mahitabo, sir. Manubag siya sa akong transportation ug sa akong pagpalo-up check-up ug kung doon na may mga resita, iyang tubago. Samtang ang nakasaghid mao si Rondio Garingo, usa ka messenger sa usa ka kompanya. Ay kawala ka, pwede ra jud kayo ka mo-contact anytime. Okay. Contact kayo lang ka. Mag-contact kayo lang ta. Namo kay number nako. Nasa ko Facebook, nasa kay Facebook sa ako. Ang duha nag-abot sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Misaad si Garingo sa pagtubag sa tanang bayranan. Inungdan nga nakabot ang settlement. Salamat kaayo, nakuha na nako akong lisensya. Salamat Attorney Jurel og sa Brigada News FM. Nakuha na gyud nako akong lisensya sa TEO. Ako pasalig nga mubayad ko sa obligasyon ni Ma'am Rosana Badayos sa iyang transportation sa tambal, sa follow-up check-up niya bayron nun sa ospital. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.